Marcos Kapitulo 1. Ang sinugdan sa maayong balita ni Hesus Kristo nga anak sa Dios. Ingon sa gisulat ni Isayas nga manalagna, "Ania karon, akong ginasugo ang akong sinugo sa atubangan sa imong nawong, nga magaandam sa imong dalan. Ang tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan, 'Andama ninyo ang dalan sa Ginoo. Tul-ira ninyo ang iyang mga agianan.'" Mianhi si Juan nga nagabautismo sa kamingawan og nagawali sa bautismo sa paghinulsol alang sa pagpasaylo sa mga sala. Og nangadto kaniya ang tanan nga taga Judea og ang mga taga Jerusalem, og iyang gibautismuhan silang tanan sa suba sa Jordan sa nagsugid sa ilang mga sala. Og si Juan nagasulob sa mga balhibo sa kamelyo og may usa ka bakos nga panit sa iyang hawak, og nagakaon sa mga dulon og dugos nga ihalas. Og siya nagwali sa pag-ingon, "Sa ulahi nako moanhi ang labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan sa pagduko og pagbadbad sa higot sa iyang sapin dili ako takos. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig, apan siya magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo." Og nahatabo niadtong mga adlawa nga si Hesus miabot gikan sa Nazaret sa Galilea og gibautismuhan siya ni Juan sa Jordan. Og gilayon sa paghawas niya sa tubig, hingkitan niya nga nagisi ang mga langit og ang Espiritu nga ingon sa salampati mikunsad sa ibabaw niya. Og miabot ang usa ka tingog gikan sa mga langit, "Ikaw mao ang akong anak nga hinigugma. Kanimo nalipay gayud ako." Og gilayon gipagula siya sa Espiritu ngadto sa kamingawan. Og didto siya sa kamingawan kap-atan ka adlaw nga gitintal ni Satanas. Og siya uban sa mga mapintas nga mananap, og ang mga manulunda nagaalagad kaniya. Og sa nabilanggo na si Juan, miabot si Hesus sa Galilea nga nagawali sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Og nagaingon, "Ang panahon natuman na, og ang gingharian sa Dios haduol na. Maghinulsol kamo, og tumuo kamo sa maayong balita." Og sa nagalakaw siya sa ubay sa dagat sa Galilea, hingkitan niya si Simon og si Andres, igsuon ni Simon, nga nagataktak sa usa ka pukot sa dagat, kay mga mananagat man sila. Og miingon si Hesus kanila, "Numunot kamo kanako, og pagabuhaton ko kamo nga mananagat sa mga tawo." Og gilayon gibiyaan nila ang ilang mga pukot og mingnunot kaniya. Og sa nakalakat siya og jutay ngadto sa unahan, hingkitan niya si Jacobo nga anak ni Zebedeo og si Juan nga iyang igsuon nga didto usab sa sakayan nagapuna sa mga pukot. Og gilayon iyang gitawag sila, og gibiyaan nila sa sakayan ang ilang amahan nga si Zebedeo kauban sa mga sinuhulan, og mingsunod sila kaniya. Og misulod sila sa Capernaum, og gilayon sa adlaw nga igpapahulay, misulod siya sa sinaguga og nagtudlo. Og nanghibulong sila sa iyang pagtulun-an, kay siya nagatudlo kanila ingon nga adunay pagbulot-an og dili ingon sa mga eskriba. Og gilayon sa ilang sinagoga may usa ka tawo nga nagabaton og espiritu nga mahugaw, og kini misinggit nga nagaingon, "Unsay labot namo kanimo, Hesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba sa paglaglag kanamo? Nahibalo ako kung kinsa ikaw, ang balaan sa Dios." Og gibadlong siya ni Hesus nga nagaingon, "Humilom ka og pumahawa kaniya." Og ang espiritu nga mahugaw sa nagalubag kaniya og sa nakatuaw sa makusog nga tingog mipahawa kaniya, og ang tanan nanghibulong sa pagkaagi nga nagpinangutan-anay sila sa pag-ingon, "Unsa ba kini?" Unsa ba nga bag-ong pagtulon-an kini? Kaysa may pagbulot-an, nagasugo siya bisan sa mga espiritu nga mahugaw. Og sila nagasugot kaniya. Og gilayon nasangyaw ang iyang kabantog sa tibuok nga kayutaan libot sa Galilea. Og gilayon sa paggula nila sa sinagoga, misulod sila sa balay ni Simon og ni Andres, kauban ni Jacobo og ni Juan. Og ang inahan sa asawa ni Simon nagahigda nga may hilanat. Og gilayon siya gisultihan nila mahitungod kaniya. Og siya miduol og mikupot kaniya sa kamot og nagbangon kaniya. Og diha-diha gihuwasan siya sa hilanat. Og siya nag-alagad kanila. Og sa pagkahapon, sa misalop na ang adlaw, ilang gidala kaniya ang tanang mga masakiton og ang mga hingyawaan og ang tibuok nga lungsod didto na nagtigom sa ganghaan. Og giayo niya ang daghang mga masakiton sa nagkalain-laing mga sakit og gihinginla niya ang daghang mga yawa. Og wala niya tuguti sila sa pagsulti kay sila nakaila kaniya. Og sa pagkakaadlawon, sa layo pa ang kabuntagon, mibangon siya og milakaw og miadto sa usa ka dapit nga mamingaw og didto nagampo. Og si Simon og ang mga kauban niya mingsunod kaniya. Og sa hingkitan siya, miingon sila kaniya, "Ang tanan nagapangita kanimo." Og siya miingon kanila, "Mangadto kita sa mga lungsod nga silingan, aron magawali usab ako didto. Kay alang niini, mianhi ako." Og miadto siya sa ilang mga sinagoga sa tibuok nga Galilea, nagawali og nagahingilin sa mga yawa. Og miduol kaniya ang usa ka sanlahon nga nagapakiluoy kaniya, nagaluhod sa atubangan niya og nagaingon kaniya, "Kung buot ka, arang mo ako mahinloan." Og si Jesus sa giabot og kaluoy mingtuy-od sa iyang kamot og gihikap siya. Og miingon kaniya, "Buot ko, magmahinlo ka." Og diha-diha mipahawa ang sanla gikan kaniya og nahinlo siya. Og si Jesus nagtugon kaniya sa hugot gayod. Og gilayon gipalakaw siya. Og nag-ingon kaniya, "Magmatngon ka nga dili ka magsugilon bisan unsa kang bisan kinsa, kundili lumakaw og magpakita ka sa saserdote og maghalad ka tungod sa imong pagkahinlo niadtong mga butang nga gisugo ni Moises ingon nga usa ka pagpamatuod kanila." Apan milakaw siya og nagsugod sa dakong pagmantala og pagpabantog sa nahitabo. Sa pagkaagi nga wala na mahimo ni Hesus ang pagsulod nga dayag sa lungsod, kundili nagapabilin siya sa gawas, didto sa mga dapit nga mamingaw, og sila na nagpanuol kaniya gikan sa tanang dapit.